Wag gyud ko maghagit o mag-agda sa mga tao nga maghubog-hubog. Oh. Ang intensyon lang nako, realidad. Rojes, mayong gabi ni mo niya. Tuwido taon po to nga nakita ta ba niya ako kang interview ang imong video. Ubay-ubay lagi pong views. Nya daghang ni comment dito ba nga kadto ko nang imuhang giingon murag naghagit o nagdasig ginoon sa mga Katoliko nga magpalahubog. Sa mayong ika-sulti na. Ako nga kasuli at na Bro Brian. Nga wag gyud ko maghagit o mag-agda sa mga tao nga maghubog-hubog. Oh. Ang intensyon lang nako, realidad. Kaya daghan man kong mga tao nga nagsigig isyo nga kini ko nung mga Katoliko palahubog niya manginom og bino. Unya karon nga si Jesus naghimo og unom ka tagjaw nga bino. Wa sila masuko ni Jesus. Ako hinuon nga nagbasa ra sa Ebanghelyo nga 2:11 sa San Juan, di sila nangasuko nako unsa man ang injustisya man ang ilaha. Anong ako may inyong kasukan? Si Jesus unahan yung kasuko. Kay kini si Jesus nganong naghimog bino, murag iyang gi og ingon sila nga gikuan ako ang tao aron maghubog-hubog. Nga 5 ra to kalungdig to nga kuha. Unsa pa kaning kang Jesus nga unom katagjaw? So, nga murag imo ra pong gitok nga. Ako lang pong gi pakuan sila nga naadyoy bino. Kini mo si Kristo ning tambong og kasal sa Katoliko. Katoliko mangguning gikasal, wa manggugoy nabasahan sa Biblia nga kasal sa laing relihiyon nga ning tambong si Jesus. Kini ramang kasalas Katoliko nga iyang gitambungan. Ang anong Katoliko ni Bro Brian? Kay gidapit man ko si Birhen Maria. Unya nahutdan pud sila bino. Kay kung di pa ni kasal og Katoliko, mingon ta si Birhen Maria ang atong inahan nga anak nahutdan na sila Dios. Dios ra unta ang mahurot. Bino man. Ud pasabot Katoliko jud ning kasala. Unya wa mo pud sila, di pa pud sila angay masuko. Di mo pud angay sila masuko kay kanang wa man poy nangahubog diha sa Ebanghelyo. Pero mingon sila, o nganong amay nahubog brad? Ang kay kanang atong gibasa Biblia man. Yung ang mga hubog kini bitong moisyo bitaw diretso Brad Ryan. Ilang pangitaon kuno nga na asa may nangahubog diha? Wala, anak kay Biblia man na, pero ato sa police blatter. Adto man record ng mga hubog sa police blatter. Wa may napriso nga nahubog. Ang maaga nang nakainom. Pero ang priso, ang mapriso kung nahubog unya mag-wild, magkuana, maghimo nagdautan. Pero mahubog niya, matulog ra. Way kaso. Ay di zo na prisohon oy. Pinangga pa na pulis, timplahan pa nagkape. Pero magmaoy ay dakpon sa pulis. Pero medyo final yung mga advice sa mga manginumay. Inom lang mo pero ayaw mo paghubog-hubog. Og mahubog mo, pagampo mo ayaw mo pagmaoy. Mo na. Salamat kayo bro. Sige bro, salamat kayo bro. Okay kayo.